Oh. Ano sabi doon? Ay, there. Why are you calling my name? Oh. Ina na lang magpagbutong dari guys. Kuan na. Butong naman eh. Cheater! Gupuan nga pagkabuha. Wala may palay. Sure mo! Sure! Obat ka kayo gan? Obat ka? Sige daw, sige daw. Bawal po ka eh. Matandang din. Mohop mong ko diha ang kuan diri mo mo layaw. Diya siya madakpan. Ano banda yan? Muna ikatihan kay Bali. Gusto din na mo, tingin mo lang. Ay. Ang kanina isa, ay magunan lalo kapil. Unsa man na bayan na laki? Ang kana? Hindi lang siya diri ah. Abri, Dibot lang siya sa anam, tingin mo abri, kana. tero, abri, tero. Oh, kusil naman. Asik bilit eh. Hindi nagdawa. Sige, mayo mo na diabetes. Ako dali naman mayo. Ako kay di man ko hangapi.
Ama si Manoy. Ang mura para ang tubig di lima kon. Musagol sa kon. Oh, kamutabang man na. Dalon ta nagkuan ay dalon ta na dito sa to. Tawon ta na na. Display ram na, di mo na ngay pakaon na. Ito lang ta. Kini mga bata ag handog cellphone. Dito na to ila GM Brains. Okay kini bata diri ba. Amo ni. Be, nagsugod na mo diha kuan. Di mo magsakit Simba. ang mataan ni. Ay, basta Sticker ko mo. Prot. Di prot. Wa day mga tayo diha. Sticker. sige sa tingog man di ay. Ang tingog man di ka di ay. Unsa? Unsa? Nagana rin tingog. Kaya tayo pa sound. Nag-charge. Nagala na charge. Saan mo na eh? Banda tanong mo gana pa ba na? O ka na preso nagbaso si preso yo.
Happy birthday, Dayong! Happy birthday! Happy birthday! Birthday, Dayong ni Bunso, dahil wala yung nanganin na dili kay nanit tuyo. Mga imig manok na Bisaya, kung mano eh. Mga imig manok na Bisaya, kaya mo sa bawon, ito sa bayugan. Okay, kami ikaw ng manok na Bisaya. Mahal naman kayo mga manok na Bisaya karon, hindi naman taka-afford. Kaya mahal ang kilo. May diri kay kung magpalit diri ako bigli para sa bato ra gyud. Pero kung ato na ka sa bayugan magpalit, mahal na kayo ang kilo. Uy, ang simbahan. Sige naman di kong suot ining. Kini Wala naman di ko naligo.